The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Made flesh and dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us, sinners, now and at the hour of our death. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Pour for us, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1 Tatak RMN.
niining sa iyong kabuntagon, atong basahon ang mensahe nga gikan sa atong higala nga pare nga anaa sa Bohol, no? Gikan ni Father Greg Mendez. Maayong buntag kanimo diha dre, diha sa Bohol. Basahon namo kining imong mensahe. Isip pasiuna sa atong usamong tulumanon diri sa Arimen Dipolog. Unsa man ang imong gipangita ni ining kinabuhia. Sa unahan pa ni ining Ebanghelyo karong Domingo ha, nag-ingon na si Kristo. Pangitaa una ang gingherian sa Dios. Ug karon naghisgot na usab siya nga ang gingherian sa langit sama sa bahandi o mutya nga sa dihang makaplagan na sa tao mahimong ibaligya na ang tanan niyang kabtangan aron lang maangkon ang maong bahandi o mutya. Ingon di ay niini ang kabililhon sa gingherian o ang Dios diha sa atong kinabuhi kung siya na ang atong makaplagan. Mao kini ang nakapahimo sa atong mga santos ug mga martir sa paghalad sa hinurut nga paagi sa ilang kinabuhi. Kaya ang ilang maangkon mauman ang gingherian sa langit. Ang kalipaing walay katapusan. Sa atong kinabuhi, kinsa man ang atong bahandi. Atong hinumduman ang giingon sa atong Ginoo. Asa gani ang imong bahandi at uwa usab didto ang imong kasing-kasing. Okay, salamat kay Adreno sa imong mensahe para karong adlawa. Okay, Father Greg Mendez diha sa Bohol. Higala na kong pare nga usag yod ka depensor sa pagtuong Katoliko. Okay no, mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikanan, ani ano sa bagatong tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon niining ubos ninyong sulugoon sa maong tulumanon. Silbert Donduiano, Senior alias Beridas. Sa gihapon, magkauban nato ang atong higala, no? Sa technical side, no, si kasamang Tax, usab si kasamang Dani, maayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo, kini mo iksoon o kasamang Tax o iksoon Dani. Sa diri sa gawas, sa ato mga higala, usab si kasamang
Rodrigo Espinosa o ni Rinaldo Ubanigyon, no? Ang atong silingan diri sa istasyon. Mayong buntag o mayong adlaw sa Ginoo kininyo ubana sa inyong tagsa-tagsag pamilya. Si Nanay Bibitano, no? Ang atong makugihon o maabdi ka ay yung number one contributor diri sa RM Indipolog, mayong buntag o mayong adlaw sa Ginoo kanimo o banas sa imong pamilya. Ang atong amahan din sa istasyon, ang atong manager ni si kasamang Edgar Dagumo o banas nila ni Roger Monera Marde, Elaine, o ni kasamang Mark. Mayong buntag o mayong adlaw sa Ginoo kininyo. Sa tanang nag-monitor karon nga wa na ko mahinganli, ang ato mga iksuon sa Catholic Faith Defenders, di lang lang hinganlan, kidaghan kayo sila. Yung itong mga higala sa Seventh-day Adventist sa Iglesia ni Cristo, sa Piniling Nasod, o sa uban pang tinuhuan, o Baptist, o sa bagatong mga kaiksoon ng Muslim. Mayong buntag o maayong adlaw sa Ginoo kininyong tanan. O sa bagatong mga suki kayo diha sa Facebook, ako po nang i-appeal sila ni Bernabe Michael diha sa Hong Kong. Si Brother Junri Lukagbo diha sa South Korea. Uba niya gihapon ni Ner. Sa ito apelido ni Ner. Ay, gihapon sa South Korea. So, mani? Ikalimot man ko. Ag-usab nila ni Gilbert Kumiling sa Australia. O daghan pa to. Di na lang na ako siguro hinganlan. Ang uban, sa ilua. Okay, sa tanang mga amigo, amiga nato din ha sa social media, no? Sa Facebook, mayong buntag. O dili buntag niya sa inyo gabi, mayong gabi. Mayong adlaw sa Ginoo. Okay, sa di patamo adto gyud sa atong isgutan karon padayon nga tema mahitungod sa wisdom sa atong pagtuog Katoliko, mahitungod sa mga iconography o mga images. Atong ipahibalugan ninyo nga karong Pizza 31, Pizza 31, mauna ang atong ika-50 katuig, no? Sa atong, sukan mahimugso ang atong Diocese of Dipolog. Karong ng Pizza 31, no? 2017. Ika 50 o sa to pa golden, kaya kanang 50, 50 golden man na, no? Golden Jubilee, no? Sa atong Diocese of Dipolog. Sukad mahimugso ingon nga diocese ang atong Dipolog, no? Karong Pizza 31 na, no? Unya dako ka ayong kasaulugan, no? Sa atong Diocese of Dipolog. Mauna ako mong gihangyo nga muduyog, no? Muduyog, no? Kay diyan ang adlawa, Pizza 31, Lunes man na, no? Ugma, ugma. Okay, kay 30 man karon. E doon ay paghimoon nga kanang pag-blessing, no? Sa golden marker, no? Blessing sa golden marker, no? Sa atong ika-50, no? Tituig, no? 50th golden jubilee.
Mga alas dos imidya sa hapon na, no? Kanang blessing. Oh, sa golden marker. Mga alas dos imidya. Dayon, pag alas 4, usak dakong kasaulugan ang kanang gitawag na itong Thanksgiving Mass. Uban sa atong obispo o sa akong nahibawan daghang mga bisita no, gikan sa uban po nga mga diocese. Okay, sa atong kung wala ko masayop, ang itong obispo Monsignor Severo Caermari siguro no, ang mo lead no, sumaong sa hulugan sa misa. Of course, taghandyod ang mga pariana, no? So, bulok nga puti siguro gyud ang unang dayag kaya natong makita gyud. Kahayag, simbolo sa kahayag. Ang puti. So, mauna, karon ng pizza 31 o kanang pagka alas 4 kay Thanksgiving Mass mana, doon na po sa akong nahibawaan, napoy ka ng pagdungan yun o bagting no, sa atong mga kampana. No? Tibuok diocese sa ato pa, sa atong cathedral diri o sa ubang mga simbahan siguro, no? Kapilya na ito, kung na mga kampana. Dunganon yun na pagbagting. So ay mo katingang magsaba-saba na yung saba madungog ninyong bell, bagting sa kampana. Merong pitch sa 31, mga alas 4 kay kana monay pagpaila no sa atong pagpasalamat nga niabot na gyud ang atong diocese suplipolog niabot na gyud sa iyang ika 50 golden jubilee mo na nga hinaut nga muduyog tani ini dako ning pagpasalamat. Salamat kayo, Brother Nicolay Lucenius, no, akong kauban, nga maog yung nagpahinumdum na ako, nga ato yun yung ipahibalo diri sa atong tulumanon. Ang Catholic Faith Defenders po, no, sa atong grupo yun nga programa, ay kalimtipod unyang, gabi alas 8, no, paminawa, no. Di sa ko mo uban siguro sa diha kay, na naman ko yung programa, no, nga, daghan man ko mga kauban, sila sa, no, pero kung kinanglan sabta, muapil sabta, no? So, mga alas 8, no? Sa gabi ihuman sa tulumanon sa atong mga higalang Seventh-day Adventist sa alas, kuan man nila, alas 7, no? Kay alas 6 sa Piniling Naso, din pag alas 7 sa Seventh-day Adventist, uban sa atong higalang Evangelist, no? Alas 7 ila din. Ang ato pa sa grupo gyud sa Catholic Faith Defenders, alas 8 gabi uba na sa atong advisor yun, atong pari. Father Ramil Kurong, Attorney Mike Abbas, no? Ang atong veterano nga tigpanalipod sa pagtuong Katoliko nga sa akong nahibawan, organizer no, sa Catholic Faith Defenders diri sa Mindanao, Western Mindanao, if kung wa kumilimot. Uba nila ni Boy, Gador, nila, nila ni sa pa, no? Sila akong mahingan nila na sila June Ryan. Okay, dirita sa atong kuan, nakakaon kay tagtaas ng panahon, pero para na ko importante ito. No? Part lagi hapon to sa atong ginalit ninyo kron nga buntag ron. Inaon, gabalik-balik raman niya at nturlamanon, gani, kini, kung inyong ukbon, inyong susihon ang akong YouTube, ang Veritas Dipolog, Absolute Truth Lover, na din ha ang akong mga programa sa mga nangagi. Dili lang kay dirigali sa istasyon sa Armin Dipolog. Sa Pikas Istasyon na po, akong gi-upload ha. Ang muna, kung gusto ninyo uting kayo ng akong mga past programs sa radio, inyo lang i-access ng social media sa Veritas Dipolog, Absolute Truth Lover. Veritas Dipolog, usara na siya. Ayaw i-space na. Usara. Veritas Dipolog, then, space, then, Absolute Truth Lover.
Okay, medyo taas. Muna yan itong YouTube. Pero napo kay laing account, pero kana naagyo diha katong ako mga religious, mga posts, no? Yeah, sa Facebook, ako rangalan, no? Silbert Adriatico Dunduyano. Pero puno-puno na yun ng akong account, kanang ako yung ngalan, Silbert Adriatico Dunduyano. Dahil kung di kay muka ka-add, kay mapuno, i-add lang ninyo ang laing account na ko kanang Veritas Dipolog, no? Kay wapakay na Prince. Dahil natin i-grupo po diha sa Facebook yapon, SBC Catholic Faith Defenders. Kung gusto po mo join diha, para mabasa ninyo, makita ninyo ito mga posting about Catholic Faith Apologetics, no? Panalipod sa pagtuong Katoliko. SBC Catholic Faith Defenders. SBC tungod kay St. Vincent's College man ko nag-kolehiyo. Mga igsoon, ato ning pasiunhan o pagpahinumdom sa unsay na hisuat diha sa Isaiah 5:20. Diha sa Isaiah 5:20, gi tug-anan ta diha nga aron dili ta matingala o di ta makalitan. Nga, palimbawa, no, example, kun matinga gani mo nga kanang bulok nga for example kanang kana bang puti na siya nga bulok apan dunay magtinguha nga kana siya himuong itom dili man na pwede puti magyuna pero I hope nga inyong masabtan ugon sa ibot na akong ipasabot kay pasumbi nga man eh. Nga kanang bulok nga puti dunay mga tao nga pilit yun nila, gusto yun nila nga sa pananaw na ito, mahimong ito. Sa laing pagka-istorya, kanang mga pagtulunan na ito nga insakto, niyawata kahibaloon sa motibo, pilit nilang himoong sayop na sa mga tao. Siguro ang motibo, gusto sila nga mubiya sila sa maong pagtuo, meaning mubiya kita mga Katoliko sa atong pagtuo ang Katoliko o mabalihin ta sa ilang grupo. O ako gani, hapit ko mabiktimaan na niyan to. Buti pa sabot, kini nga itong pagtuo ang Katoliko kay Mormon ni original yun nga gitukod ni Kristo kay kinagong iglesia sa Diyos o iglesia ni Kristo o piniling katawhan, piniling nasod, usar mo na kagrupo kay usar mo na kay iglesia, di ba? Ingon si Kristo, tukuron ko ang akong iglesia singular. Pero lain-lain lang description. Pares na ko, akong description, usar ako katao, pero description ako, to kabuok, Silbert Babiog Veritas. O ingon na po ang iglesia. Unya, gihulagway man po dirigus Biblia nga kining yawa, mangitag paagi nga gubo ng pagkausa
sa iglesia ang gitukod ni Kristo bahin-bahinon. Mao man ni trabaho siya wa gubon buak-buakon. Hindi ba ta mag-usa, no? Muna ay trabaho si Dibunyo. Yan dito kabantay. Unya, kay lisod ra ba ni Ilhon? O, yan naman kay. Kumuha ni kasuwat ni Pablos, mga taga-Korinto, kapasidaan na siya nga, bisan ang Dimunyo ko, no, magpaka-anghels kahayag. But po sabot, mukutlo po tudling o kanang mensahe des Biblian. Inom dumatong gi tintal sa demonyo o sa yawa si Kristo diya sa kumalimot Mateo 4 diya sa Mateo 4 kuwa kumalimot gitintal lang atong Ginoo si yawa niya ang pagtintal raba kinigamit pagyug tudling di no numero kayo pamantoy numero Biblia o kasulatan sa ona uwihin naman ibutang ignumero gidritsura o gotlo ni Kristo o sa demonyo yawa, gantong na kung wa kumahi masayo kung dili Proverbs na sa Psalm. Nalimot ko sa teksto. Gantong yang giingnan si Kristo ba, ang atong Ginoo, kung tinuod kang anak sa Dios, kung tinuod kang anak sa Dios, ambak niya ng pangpang. Kay ginaingon man nga ang anak sa Dios kung mahagbong dili maunsa. Dili maunsa kay sapnayon sa mga anghel. Muna yung gikutlo sa si Dibunyo sa iyang pagtintal sa atong Ginoo. Oo. Nikutlo o tudling. Gani, no? Naabato yung laing teksto nga. Ang yawa, nagtuog yun o Ginoo. Tuo. Nagkurog pagali. Pero lahi lang yung pagtuo. Pagtuo, pero wala'y buhat. Narabay, tinuhuan, nagtudloan na. Hindi na kinahanglan ko ng buhat kay pagtuo lang. Bantay tana. Pero na yung mga tudling po sa Biblia noon nga, kung di ni mo masabtan o gayo, nga, may hindi naman na kinahanglang buhat kay pagtuo raman. Pero dili na sabton o kanang pagsabot nga, magtara na lang yung karihawan lang yung kay buhaton. Ang gitumbok ko diyan na, duha mangguni ka, klase sa works, kining works of the law of the old covenant, no? Nga, wala na kinahanglan na kay kita mga Kristuhanon, diri mangunta hukman sa balaon sa new covenant. Kaya dili man na exactly parehas ng Old Covenant o New Covenant. Niya katong mga Hudiyo kut sa una, katong wapagyog ka sabot unsa ang Christianity, katong naana ang Christianity, nasugda na ni Kristo ang Iglesia. Dayon, gapanudlo siya mga bagong butang gani. Kaya naamag yung bagong butang din sa bagong kasabutan, bagpugod. Dayon, na yung mga Hudiyo nga murag ila pagyapong apilon tong mga practices sa daan. No? Kinahanglan paghihapong tuliyon. E may ngayon ngayon nga ay na i-apil lang kanang hintil kay wala sila labot. Inana ba? Pagtuman atong ilang mga istrikto kayo nga pagtuman sa balaod. Ngayon na nga mayo kayo mga external nga cleanliness pero ang ilalom dili. Inana ba? Katong karaan nila nga mga pamaagi diri sa bagong kasabutan, biyaan na to. Ya, nagipasabot mo na ni Pablo sa Colossians 2:14-17 nga, di nagali ko rin ta, mutugot nga hukman pagbisa on second on na to. No? Klaro mo na iyang ipasabot sa Colossians 2:14-17. Then, di gali ta, ipasabot niya diha, dili ta obligado anang jiwi sabat nga sabado. Kay landong rakuno na. Although, sugda na, gitahor na ni Kristo sa bago pa ang simbahan, kay wa man siya maanhi aron pagguba sa balaod ni Moses. Kunilis pagtuman man, putpusabot, tumanon o angay to siyang tumanon. Unya, kana ako mga balaod, dili mo na parehas o validity. Kay kung muingong kag ceremonial laws, disciplinary laws, pwede mo na ma-change. Pero sa pagsugod sa simbahan, dili mo na automatic nga mausob dahin tanan. Diba? Nakapagoy na. Sa transition time, dili ba yun na automatic o mausob tanan. O mo ito nga, si Kristo, yan nang gisunod. Pagali ng adlong igupahulay sa mga Hudiyo. Tambong pagalig pista. Diba? O, pero asang maingon nga, dili ni Usbon. Now, tumanon, kay, dabi na, katungwa pa siya mamatay nga, binding pa ang Old Covenant. Kay, ang seal God sa New Covenant, katuman niyang death. So, before ana, so, may katarungan nga, ipakita ni Kristo yun nga, sundon yung tanang balaod sa una.
tambong sa pista. Tanan, apilan niya. Di lang kay kanang sabado. Okay. Si Kristo mo'y nakatuman gani sa walao ni Moses. Di ba? Oh, pero ang siya maingon nga, kanang mga disciplinary law, ceremonial law, magpadayon. Giklaro mo na ni Pablo sa Kolosas 2. O na hinay-hinay nang giusap. Yan, sa Council of Jerusalem, kanang dugo lang may ilang gibawal gihapon. Pero later on nga mga council, dato na kaitas pagsabot. Oh, dato na kaitas pagsabot. Gitanan yun, giraspag yun tanan ng mga Jewish custom nga mga dunay ceremonial essence, disciplinary or juridical, giraspag yun tanan nga gi-unbind na. Kanabang, gahom ba sa simbahan, binding and losing, pagdili sa pagtugot. Oh, giluagan. Okay, ang iglesia ang tinuod na ay gahom sa pagluag. Unay dili nila masabtan hangtod karon, no? Iyo, nganong Sabado man sa una, nganong Domingo naman kay giluagan. Gahom na ni Kristo sa pagluag, tanawa example ng kanang gahoman ni Kristo, giunsa na niya paggamit. Sa daang kasabutan, kanang igpapahulay ang silot ana mula pas ka ana death penalty. Diba, batuon ka hangtod mamatay. Mananapaw ka, maugyapon, batuon ka hangtod mamatay. Pero pag-abot ni Kristo, gihinay-hinay na niyag usap. Dili na death penalty makalapas sa adlong igpapahulay. Dili na po death penalty ang mananapaw kay si Magdalena. Death penalty na honda, pero wa siyang sugot pat yun. Kaning ang iyang ipamulo nga, kinsa tong walay sala ninyo, mo'y mupatay. May maunag bato ni Magdalena. Ulaw sila tanan kay magkasasala mas lang dagko. Ya si Kristo unta mo imo patay ni Magdalena ngano man kay wa man siya sala. Wa gani siya mo patay. Siya ra pud mismo gali ang wa mo sunod siya ang giingon. Kinsa tong way sala ninyo hinon ninyo man yang ipasabot man siya giingon. Wa man niya gipasabot yang kaugalingon. Kinsa tong walay sala ninyo mo imo patay mo bato ana ni Magdalena. Oh, ninyo hinon. Pero huwag i-appel siya kayo, huwag siya sala, siya ang dahil mo patay. Di ba? Huwag manggali siya mo patay, nga huwag siya sa. Oh, pero dili automatic nga sa bago pa ang simbahan, mausop din tanan. Hinay-hinay na, oy. Muna nga, ato mga isong saksi ni Ubag Iglesia ni Kristo. Kasabot na sila nga pwede na kanong baboy kay di na lagi tahukman sa Old Covenant. Kay naapoy revelation sa Diyos diha ni Peter nga di na isip mahugaw itong isip mo mahugaw sa una. Maapil na ng hintil nga tao. Pero ganang dugo, ila panggi apil no? Sa Jewish Council. Pero si Kristo wa na manudlo nga dili ipakao ng dugo. Kanang siya gawin manudlo. Gani, iyang ipainom yang dugo. Sa San Juan 6, di ba? Yeah, kanang dugo, di man na siya moral law, di man na siya divine law. Gitawag na siya og disciplinary law or ceremonial law. Di ba? Ibalo mga Adventist nga na mga ceremonial law, disciplinary law, pwede na mausog. By the authority of the church, binding and losing. Yan ka ng authority ni Kristo, iyan man ang gitugyan sa iyang simbahan. Una, gitugyan niya ni Pedro kay si Pedro may silbing prime minister o chief justice. No, di ba? Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawis sa kingherian sa langit, ang imong idili, Drisyuta, idili na ko sa langit. O niya, kaya dili man mag-inusaras Pedro sa pagmando, namin siya mga kauban mo na nga gisubli na paglitok ng gahuma sa simbahan, authority, yan na siya mga kauban mga apostol, Mateo 18, ang inyong idili, Drisyuta, idili sa langit. Tingali mo ingon ka, mga apostol may giingnan, ana, biritas o may labot na inyong obispo, na ay labot ang obispo, kung mutuo ka niya ng succession of authority, succession of power. Nga, kanang katungdanan mabakante, dun ay mabuli, ana. Unya, the same authority, presbitawan ng authority sa presidente, o ilisdan siya, ang iyang authority, mabalihin sa laing presidente. Yan sa mga reliyon na karon nga, klaro kay sa history nga ang iyang ordination, kanang paghatag og authority ba, pagpandong sa kamot, sa mga reliyon na ron makaangkon nga makonik yun ang iyang ordination sa mga apostol, only the Roman Catholic Church. Roman Catholic bishops. Tagaan naman ako balikon doon ako itong example. Si Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan.
Obispo Policarpo, disipulo ni San Juan. Obispo Irineo, obispo, di siya disipulo directly og apostol, pero disipulo siya ni Policarp. Niya si Policarp, teacher niya, si John Man, so katuhuan gihapon si Policarp. Kining tulo, puros ni mga obispong katoliko. Nga pa to si Clement. Si Clement, raba? Iyang ngalan, mabasa sa Biblia, pero di lang mabasa nga siya, may nahimong ikaupat nga Bishop of Rome, meaning ikaupat nga Santo Papa. Pero mabasa iyang ngalan sa Biblia, Filipos 4.3. Dayon ka na pong ikaduhang Santo Papa na to, nakapuli ni Pedro isip Bishop of Rome. Kay si Pedro God, ang history ni Pedro, nakaadto magito siya Antioch. Nahimo po siyang leader o obispo dito. Pero sa pagbiya niya dito, kay Moanto siya Rome, ang napuli ni Peter sa Antioch, si Bishop Ibudios. Dahil pag humanpod ni Bishop Ibudios dito, pagbando sa Antioch, eh si Kuan na po, Ignatius of Antioch, mo na yung kining disipulo ni San Juan. Mo na siya, mugay na siya gatawag o katoliko sa iglesyang gitukod ni Kristo. Nang pag-ingon lang nga, ang iglesia ni Kristo gitawag o katoliko, di usara di ay, ang tinuod nga iglesia ni Kristo katoliko. Pero as ni Pedro, si Simon, gitawag siya Pedro, usara di ay, si Simon o Pedro, di lidwa katao. So, kanang gahom sa mga obispo, mapasa na, mauna o magtigom galina, mag-counsel galina, mutuot na, kaya na ang Holy Spirit gagiyan niya. Yan, kining mga igsuon na to, pasiloon lang, kaya wa siguro yun ka sabot. I hope, no? Pasiloon lang. Nga, ug ang konsilyo gani, dili mauyon sa ilang pagsabot, di sila mutuo. Pero ug mauyon sa ilang pagsabot, mutuo sila. Pili-pili ang ilang tuhuan sa mga konsilyong katoliko. Matagkun yung isampula. Council of Jerusalem, di sila masupak, anak, hinaamang yung Biblia. Kanang Book of Acts, sa Acts 15. Katong gadibati to dito, ang mga tinunan. Ano man, kigidibatihan lagi ng unsa gyud ipadayon sa Christianity. Kanang mga Jewish custom, dili man gusto matarungon na. Matarungon na sa balaod ni Kristo, mutong tubag atong mahitungon sa works of the law. Works of the law sa Old Covenant, dili na required sa New Testament. Pero works of the New Covenant, kinahanglan na. So nagihapoy buhat. Pero under na sa Christianity nga balaod, dili na tong daan. Ingon na, nagihapoy buhat, pero under na sa pagtuo ni Kristo. Diya na sa grasya, di ba? Mauna nga, pag-council nila sa Jerusalem, tuo sila, no? Mung tuo bitaw sila nga, igidili ng dugo. O sa Council of Jerusalem, gidili igin ng dugo. Pero dili na Christian teaching, kaya wala naman nudlo si Kristo, anak, no? O ilan sa itong gi-appeal sa ilang disciplinary law. Oh, kay mo po to ilang naandan, kay mo po to inaandan nilang di sila magkaugdugo. Pero wala magingon sa ang Council of Jerusalem nga gitudlo gihapon ng Kristo. Kay wa man gyud manudlo si Kristo nga dili pagkaong dugo. Pero sa ilang council giapil sa nilag bawal isip disciplinary law. Disciplinary law man gyud na kay dili man na siya moral law, kay kung moral law pa na ngano man lagi riya sa daan nga gidili na naaman lagi panahon kan unang dugo. Leviticus 18. Then si Kristo mismo, ipainom niya iyang dugo. Di ba? So it can be abrogated. Yan, sa Council of Florence, gi-abrogate man ang disiplina, ha? Iana ang Council of Florence kay naanaman ta sa dato ng kayong pagsabot sa Biblia kay halos kita galing naghawid na magbiblia. So atong iklaro na, no? Iklaro na nga ang Christianity, magsubay na gyud sa Christianity. Dili na ta atong karaan, kay di ta matarungon atong karaan. Buhat 3:39, kung wa ko malimot. Dili ko na ta matarungon sa Christianity sa balaod ni Moses at pa sa Old Covenant. Mauna nga, kanang pagdili sa pagkaugdugo, pwede na i-abrogate. Gi-abrogate na sa Council of Florence. Kung nang ginanglan mo, tuuta na, because of the authority of the church, binding and losing ang inyong idili, idrisiyuta, idili na ko sa langit. Yeah, mingon ka, Veritas, nga, bisag unsa idili, simbahan, umingon simbahan, mangawat ta, manulis na buritag mangawat. Yang problema po diyan ni Muron, kung magtudlo ba po ng simbahan na kadugay na aning katoliko, kisa mang parian ng tudlobi nga, mangawat na ta, manulis na ta. Di ba? Kung na may itudlo ang simbahan, puros na mayo. Gawas lang huwag personal. Kaya huwag personal, lahi na po na. Kaya kanang pare, posible man naman sa'yo manudlo personal. Pero kung magisterial teaching,
yan ang mga teaching nga gihiusahan lamdang sa Espiritu Santo para ng hukom di mga desisyon sa mga council kana kay lamdang man si Espiritu Santo sakto gina. Di ba para sa atong Council of Jerusalem alang-alang may yung kang katong Council of Jerusalem sa iyo to dili hindi gipangutana mga ito ako gipangutana mga liko atong higala na akong Adventist kay ingon man ko ni supak deka anang Council of Jerusalem nga gidili ng dugo wa mo ko supak ana. Kay kung ako apil pa po ko sa una mutuo ko ana kay sila may authority di ko mukaog dugo kay sa among panahon gidili man na. Pero pagkaroon lahi naman ang atong authority, di naman itong mga apostol. Kinapasan naman nilang authority sa mga obispo, di rin napunta matuho sa mga obispo. Di ba? Ang kibolo man mo na, bisan ba sa atong gobyerno, ina naman. Imong sundun nga balaod, kining unsay present na itong balaod, di ta mo balik atong 1950s. Di ba? Ang mga apostol, napahulay na. Ipulihan sila sa mga obispo na to. Managugun sa i-council ng himoon sa mga obispo, matuuta na. Ngayon sa akong pili-pilion raman ninyo, tuo mo sa Council of Nicaea kay ang Adventist, matuo man sa Council of Nicaea kay gideklara man sa Council of Nicaea, tinuodyod nga si Kristo Diyos. Kay namungutipari pare sa una nga parasan ang tinudluan ni Felix Manalo nga dili Diyos si Kristo. Nga maira ba mo dibati? Daghan ba kayong nakabig mo? Daghan ko mga obispo nakabig niya. Nahimong hulga galing ng Arianism sa mga ikaupat ng siglo. Niabot gayon ng Arianism o mga tuluto o ikaupat ng siglo. Mas grabe pa ito kahulga ng katungkang Arianism o kanang Iglesia ni Kristo na toron nga parehas o pagtulunan, dili Diyos si Kristo. Kung hulga ng Iglesia ni Kristo na toron, mas hulga itong Arianism. Timan eh, naabot gutog 300 to 400 years, pero nawala gito. Kay dili man iya sa Diyos. Kay diabuhat 5, ang dili iya sa Diyos mawala. Yan kinirabang Iglesia ni Kristo ron, sige, pangatake na to. 100 years kapin pa lang. Uyog na gani, di ba? O, ingon na. Mutong ga-council. Niya, maingon na ba din sila, sa Council of Nicaea, gihimo ng pagtulunan ng Diyos si Kristo, dili man na mao. Basa ang Biblia, pagkadagang versikulos Biblia, di ang Diyos si Kristo. Kaya itong Council of Nicaea, pagpahimog at lang to, agi atong nisupak nga pari nga si Arios. Mutong gitagaan siya chance, gipaminaw gali siya sa debate. Wala galigi, gimarsyalo siya dito nga, oy, pahawa da, kadi na mao. Wala, gitagaan siya panahon, mutong ga-debate dito sa Council of Nicaea. Pag decide sa Council of Nicaea, oy, sayop man na emo Arios, pag-undang diha, di ba po mo undang? okay. Ambog mong kis nga tanan. Si among yung kunoy correct. Unang nadaghan po ng yung mga na, nakabig. Mura po Iglesia ni Cristo ba? Daghan pong nakabig, nadato pa gani. Gani kato si Constantino, kato si Emperador Constantino. Sa akong research sa history, wala man gani ganito mabunyag is Katoliko. Bisag nilaban do siya sa Katoliko. Wa to magpabunyag, wa to mabunyag is Katoliko. Kung katong reference gali akong gibasa, dito gali siya sa naghinapos nga bahin siyang kinabuhi, dito gali siya ni side nilaban sa Arianism. Kaya naminaw siya atong siya ba itong igsoon siyang asawa na nakalimot ko sa account. Nga, gihunghungan siya nga kuan dito mo side sa Arianism. Ito pa murag na nakabatog heresy og panghuna-huna po to si Arios diyan gani de. Sumao na pag Council of Florence, okay, raspa. Pwede na ta magkaog dugo. Kaya dili man na siya moral law. That is a disciplinary law. O ceremonial law. Anong diligod? Anong diligod pwede himoon sa Diyos na? Simple raman na. Pero kanang moral law, prasan ng ayaw pangawat, ayaw panulis, diligod na usbon simbahang Katoliko. Anong usbon man na nga kaybalo man siya nga kuha na divine moral law man na. Kanang mga moral law, di ko na pwede usbon. Hasta po ng natural law. Pero kanang ibalhin lang ng adlos pagsimba, gikan sa Bado, Pengos Domingo, anong di ko na pwede? Hindi pwede. Yan na mong galing mag-meeting tao sa akin, i-postpone mong galing na ito. Diba? I-postpone mong yan itong adlaw. Hindi man pwede. Klaro kayo ng gahom sa simbahan, ang inyong idili, drisyota, idili sa langit, ang inyong itugot. Sama na.
Dili sila mo to, anak. Kanang Mateo 18-18. Mo man akong ibalik-balik gabi is plaza pagdipinsaan ng mga changes sa simbahan. Kaya dili tanang butang, dili mausob. Bisan ang Diyos dias Biblia, gausob-usob. Pero mero, giingnan niya si Abraham, o sige, ihalad ng imong anak nga si Isaac. Muna ihalad, but-basabot, muna ipatyo ni mo kay ihalad, oo. Niya, iyara pong giusob. Pinsak, ayaw lang. Giusob sa Diyos nga naman kay, hinon, gisulayan rasi ang pagtuo ni Abraham atong higayon na, pero gausob-usob ang Diyos, di ba? O, giallow niya nga, sa una, gitugtan niya si Moses nga, pangdugangan tong ilang balaod nga, pwede ra magbulag. Oh, di ba? Okay. Pero giingnan lang Kristo ni sugot si Moses panagbulag sa una kay gahi mog ulo pero dili gid unta. Di ba? Oh, ina na. Oh, na usob-usob, di ba? Okay, ang mahitungod sa larawan mo ay wa ta kapadayon, lahi mo yatong giuna. Pero para nako importante to. Para masabtan ba ninyo ng mga changes, lawful o reasonable changes sa simbahan? Kay ang uban, kanang changes, imisvalid, di mo nilang invalid. Nga, klaro anang gahom sa simbahan, whatever you bind and loose here on earth, i-bind o loose po kuno sa langit, Ginoo. Unsa idili sa simbahan, resyuta, idili po sa langit. Sa to pa, kanang canon law na to nga, i-require na sa Latin rite nga, mag-celibate, dili mag-minyong pare, gi-approve na sa langit. Kaysa una, kuhan raman to, kanang, kuhan raman to ilang bawap celibacy sa una, kanang optional. Munang doon ay pare minyo, doon na po'y dili. Oh. Naamang galit na sa 1 Timoteo 3:2 nga, kung minyo ang leader o obispo, kinanglan usara. Okay, kuhan man to, optional man ang bawap celibacy nila sa una. Oh. Pero, sa atong nahibawaan sa history, may ingunta nga, o nga naman lagi sa history veritas, naaman na mabasa nga, na may mga Santo Papang Minyo, naabitaw si Pedro Minyo, mga 28 to 29 popes Minyo. Okay, ang celibacy sa ilang panahon, optional. Oh, optional. Kanya, pag-abot sa panahon, nagkaunahon na ang simbahan. May siguro ang magpari, magsinggo lang. Pero dira po sa Latin Rite, kaysa Eastern Rite, itugtar naman po ng pari ng Minyo. Pero sa Latin Rite, gibawal. Gisabutan mo po na. Huh? Kay mas mayo man ko ng dili Minyo kung maalagad ka sa Ginoo. Alaman na, gisulti ni Pablo sa 1 Corinto City. Di ba? Kung Minyo ka, may man. Pero mas mayo di mag-Minyo kung maalagad ka sa Ginoo. Basahar ko ninyo, 1 Corinto City, 38-39. So, pagkahibalo simbahan na, so may man dili mag-Minyo kung maalagad sa Ginoo. So, ato ning i-canon law. Ibutang na ito ni sa Latin Rite lang. Oh. Kining mga kay Pilipinas, sakup mo ni sa Latin Rite, munang kinanglan, magpare, diri, mag-single yun. Pero wala po na sila gipugos. Pwede mo na sila mubiya, di pagganit na sila ordinahan. Pag-ausun sana, sige, hunahunasan ninyo gayo, kay inig-ordain raba, apil raba ng celibacy sa inyong ipanumpaan. Di ba? Nanumpa, kadiha, o niya, musub, imong hunahuna. Hindi matimani, nanumpa, kadiha. Pero makasabot ang simbahan, tao ramang ka. Munang naapoy mga dispensasyon. Mananghit lag tarong, sugot ang Roma, kay sila may ga-administer. O, oh, pwede. Namang yung pare na ibawaan ako nga, misyonary pagali na minyo, gitugtan sa Roma. Oh? Pero na may balaod, kinang sundon. O kung sa mga damages, imo pong sundon, di ba? Sa akong nahibawaan, kung pare ka magminyo yuga, imong gibuak, imong gipanumpaan, usama ng celibacy, makasabot ang simbahan. Disciplinary law raman na, dili man na siya doktrina. Kuan raman na siya kanang disciplinary law sa Latin Rite. So pwede, kaysa iya raman ang balaura sa simbahan, so pwede po mo hatag og regulasyon sa simbahan. Ana. Ugtugtan ka, so na po yung mga function ni mo nga gihukas ni mo. Hindi, nakakamisa, diha, sa uban ni mong buhat, kay imo mo po ng bayran ng imong pagbuba sa imong kontrata. No, sa imong ordination. So, na yung disciplinary consequences. Kinanglan tumanon kay balaod man. Okay, mga tinahod nga tigpaminaw, kining mahitungod sa
issues larawan ako naman yung na-explain o gayo. Labi na sa YouTube, kung paklion ninyo akong mga programa diha. Bisag din na gaya na ako ni Ipadayon, kung inyo lang i-scan ng ako mga topic about sa larawan. Pero kay magbalik-balik naman yung dadiri, kay na may mga bagong listeners, wala nga ako nag-ihapon ng Ipadayon diri. Pero new version na, dili na itong karaan nga version. Di ba? Okay. Now, nahinundo mo nga ang mga katuyuan sa itong mga karaang listener, kay balon na mo, unsa kayong mga tudling sa Biblia atong gibasihan nga sa insakto nga tumong sa ribulto, wala na gibawal sa Ginoo. Ang gibawal ra gyud sa Ginoo kung magbuhat og ribulto kung himuo na itong Diyos. Kana ra gyud. By the wrong use of the images, gibawal. Nya, dili sabton nga kung dunay wrong use, sayop nga paggamit, walay insakto nga paggamit. Una itimanaan na to sa logic. Ang mga dili katoliko pagkakita sa bersikulo nga gibawal ang ribulto, raspahon man din tanan, ah, bawal gyud ay. Gi-absolute man dayon mo nang ilang simbahan, way mga ribulto. Pero silang mga libro na ay larawan. Ang Iglesia ni Cristo gay na may ribulto gali. Felix Banalo na naibutang nila sa ilang sentral. Murag nakakita po ko na inagpo sa Facebook si Ellen White gali, gibuhat, hatan mo po ribulto. Pangitaon sana ako itong picture. Mabisang Adventist na pala larawan gani. Daghan na sa ilang libro. So mo na, dili buot pasabot nga kung dunay sayop nga paggamit sa usa ka butang, sayop na lang yun tanan. Dili. Kay kining issue mahitungod sa larawan, parehas ra ni sa issue sa kwarta. Ang kwarta, dili maayo kung gamiton sa dili maayo. Di ba? Isuborno. Ipalit og boto. Huwag ka nang ipakadyos ni mo ang kwarta, dili na maayo. Pero kung gamito ni mo ang kwarta sa insakto, okay ra na. Maayo galing ng gamito ni mo. Di ba? Mauna nga, ang kwarta pwedeng gamiton sa insakto. Ang kwarta, dili pwede gamiton sa dautan. Inanapod ang ribulto. Nga, ang ribulto, bawal kung ipakadyos. Pero kung dili lang ipakadyos, dili na bawal. Mauna nga, nagiklaro man ang definition nga pagbawal sa ribulto, kana mang mga ribulto nga Diyos-Diyos. Basta, ribulto nga dili gali Diyos-Diyos, okay ra na. Kaya kanabitang ribulto ni Rizal sa atong plaza, iyang monumento, okay ra man na. Kaya kung dili pa na okay, ginanglang gubon na ito na. Kaya instruction sa Biblia nga, ang mga ribulto nga Diyos-Diyos gubon. Pero kung dili Diyos-Diyos, dili gubon. Na mga born again, mga Iglesia ni Cristo, Adventist, wala man nila dugmuka ng monumento ni Rizal Diaz Plaza. Sa ito pa, dili na Diyos-Diyos. Kaya man nila guba. Sa ito pa, dili tanang ribulto Diyos-Diyos. Di ba? Oh. Nakaroon, mayon silang, kanang inyong ribulto veritas, Diyos-Diyos ba na? Kasi basaha ko no, nabay mabasa sa Biblia nga, kanang ribulto ni Santa Maria, Diyos-Diyos. Nga ang mabasa sa Biblia, Baal, Mercury, Diana, Astaroth, wagi, larawan sa mga santos, Diyos-Diyos. Niya, unsa man diay ng Diyos-Diyos sumala sa Biblia? 1 Corinto 8:4, ang Diyos-Diyos, kanabang gituhuan ni mo nga mauna, unya, di tinood, plus anang mayong kagpusil-pusil, kaya di tinood pusil, doktor-doktor, kaya di tinood doktor. Ang Diyos-Diyos po, gituhuan ni mong Diyos, unya, dili tinood Diyos, muna'y Diyos-Diyos. Sa ato pa, kung wala itudlo nga ka na Diyos, dili na Diyos-Diyos. Una mga ribulto sa Katoliko, dili na Diyos-Diyos. Kaya wala man itudlo sa pari nga Diyos na. Nya may yung ludhan man beritas, haluk-halukan man. Og ludhan dek, halukan, Diyos na da yun. Kapila man tamo haluk sa itong anak, kapag mahal, Diyos na din na itong anak. O ang bata, magluhod-luhod, pakiluis ginikanan, parang dilibunalan. Sa iyang salaod nga nahimo, Diyos na din niya iyang ginikanan. Dili tanang pagluhod, dili tanang paghalok, akto sa pagpaka-Diyos na ay pagmahalang, expression of love o pagrespeto. Di ba? Kanagaling mo aminta, yukbo, manggali na. Di ba? Naku naman yung na-explain sa Miyagi, no? Now, ang tagsa-tagsa nga pagdetalye aning mga katuyuan sa Katoliko, unsa gyud ang larawan, unsa gyud ang ribulto, sunod na lang po, Domingo, kiwaan ako yung igong panahon, no? So, sunod Domingo, akong i-discuss ni tagsa-tagsa kung dili masapawan o laing huna-huna na ko. Tagsa-tagsa o na ko ni og kinibang
hatag og explanation kini mga katuyuan ngano maghimo taglarawan og ribulto, no? Ini lang. Gisgutan ako ganina ang Isaiah 5:20. Nga magbantay ta kay dunay mga tawo nga ang puti himong itom, itom himong puti, balihon. Nga ang insaktong pagtulunan himuon nilang sayo sa mga tawo. Ingon sila bakak balik-balik kun mahimong tinuod kuno na sa pipila ka tawo. Nga kita mga Katoliko, kung di nato tubagon ng ilang mga pangatake, magtuo nang naminaw nga sakto sila. Unang daghan pa silang nakabig, di ba? Unaon sa kamahinungdanon ng Catholic Faith Apologetics, panalipod sa pagtuo, para matagaan na ito ang mga tao sa saktong kahibalo. Kay kung dilita mo tingog mga Katoliko, atong murag gipasagda na ito ng magwaliwali sa mga radyo, sa TV, sa di maong mga pagtulunan. Atong pagtulunan sakto ra, pero himuon nilang sa'yo, parang daghang mamiya na ito, para mabahin-bahin ang lawas ni Kristo. Di ba? Ang insaktong pagtulunan, himuon nilang sayop, dili yun na mayo. That is kwan, pag-deny sa kamatuuran, pag-deny na to sa Diyos. Kinanglan ang kamatuuran. Maubitaw siguro ni hinungdan nga akong kulsain veritas. Kay mahilig yung kong kamatuuran, no? Sumauna mga tinahod nga ating Paminaw. Isang litwa naman daigong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadaghuan sa atong simbahan, no? Sa atong Diocese of Dipolog, pinagi ni Monsignor Severo Kermari, uban sa mga kaparian. Kini na lamang ang ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dunduyano, Senior alias Veritas, hangtod sunod Domingo pohon, samang oras ng istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak Areben. Kapit na sa